May naglaw mga binati o minahal kong matalim. January 28, 2022. Afternoon kong guys, ini pagpang-release sa financial assistance sa Bagong Ulit diri sa lungsod sa Matag. Maunig barangay San Pedro. Sa karon nga oras mo'y pagpanghatag sa mga financial assistance sa Bagong Ulit diri sa lungsod sa Matag. Naningkamot ang atong mayor na matagan kayo ang katawhan diri sa lungsod sa Matalom, Senior Eric is Pahulio guys. Naningkamot para ma-distribute ang financial assistance sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, matuta kung unsay update o unsay kahimtang sa barangay San Pedro diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko ang atong mayor Eric is Pahulio naningkamot aron ma-distribute ang financial assistance diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Iko live diri sa municipality of Matalom. Matuta guys sa area kung diin ng hatag o financial assistance sa barangay Ulit sa barangay San Pedro, Matalom, Nigig. Matuta guys. Okay guys, maunikon. Maunik barangay. Barangay San Pedro ang ato ang hatagan sa ato ang financial assistance. Okay. Hindi guys, ang kahimtang sa ato ang pagpanghatag sa barangay San Pedro. Hindi guys. Ang kahimtang sa ato ang manik kahimtang pagpanghatag o barangay assistance diri sa lungsod sa Matalom. Magtinabang nga dito kanunay guys aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong abtik na mayor Eric is Pahulio o mga kauban. Once again, God bless sa nakadawat o barangay assistance sa Bagong Ulit diri sa Matalom, ang barangay San Pedro.